Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, tuwagan ko sa pangan nga Karyang. 29 anyos ug dila nako isulti ang eksaktong lugar nga natabuan sa akong istorya. Niadtong bata pa ko di gyud ko magiwawon, makamahon ako manginabuhi. Sama sa maninda og utanon, prutas, isda. Ug niagi pug ko og kanang mamunit og basura para ipatimbang unya inig pauli kay magdala nako og bugas. Munang malipay gyud kayo nga akong mga ginikanan kay makatabang naman ko nila. 7 mi ka man nag-igsuon ug ako ang ikatulo. Ang trabaho sa akong papa o sa ka-tricycle driver. Ang ako mama labandera niya tong buhi pa kaysa yung siya kikuha kanamo. November 1 kadto daghan ang uli nga mga taga-syudad para managkot. Malipay ko og mga ingon ani nga adlaw kay daghang tao. Dagan ang halin sa akong mga paninda. Samtang nagtabisay ang akong singot, gitawag ko sa akong lola nga si Maita. Luya ni mo Karyang, uy, nagkaon na ka? Pagilis ko si Nina kay murag naligo naman ka sa singot. Pangutana pa sa akong lola nga inahan sa akong mama. Ug maoy ni barog nga among inahan pagkamatay sa among mama. Okay na ko la, nagkaon na po ko ganina. Pagikan na ako, tubag ko pa. Aw, maayo man di ay. Unya, nakahalin ka. Ula, naka 300 pesos na ko. Nako pa dungan sa pagpakita nako sa kwarta nga halin sud sa kumpitaka. Nakita nako nga nito ang mga luha ni Lola. O nga nang nihilak man kala, pangutana ko pa. Wa lang Karyang, nalipay lang ko. Nga nakaapo ko sama ni mong kakugihan. Padayon na lang na imong kabutan day. Kay ikaw mo'y makaluwas sa inyong kalisod. Di katawal na ko sa kisulti ni Lola Maita. Dayon balik sa kong pagpaninda o gihagad na kong baligya ang kandila o gihagad na kong baligya ang kandila ang mga tao nga nangagi. Di na ko malikayan nga makanahuna ako sa gingon sa kong lola nga ako'y makahawas among kalisod. Kung saan ka nako, doon na ako'y kakayahan nga makatabang sa akong pamilya. Niabot ang buwan sa July, nasakit og dengue ang akong igsuon. Ang una nga symptoms, nagbalik-balik ang hilanat sa among kamanghuran. Nga lalaki, Papa Joe. Tungod kay wa mo gyud maayo ang hilanat, gidaan na lang nila sa ospital og moto. Nahibaw-an nga dengue na di ay. Grabe na ang kondisyon sa kumanghod, unya kinahanglan ra ba og kwarta. Wa biya may kwarta, mao nga gibaligyan na lang ni Papa ang among yuta og tricycle. Pero murag uwahin ang tanan, kay wa gyapon na luwas ang akong manghod. Nakabsan gyud sa sakit nga dengue. Ang akong papa wanay kapangitaan, mao nga nag-construction worker na lang siya. Pero niabot yun ang time nga doon na siya kalalis ang itrabuan ug murag naa sila misunderstanding. Sa pakyaw-pakyaw ug gipasakaan nila og kaso si papa. Moto nga nakadesisyon ko nga mularga sa syudad para manrabaho ug nagpa-maid ko. Unya, nag-working student ko kay gipaskwela man ko sa among amo. 12 anyos pa lang ko niadto pero makamaon ako halos tanang trabaho, Papa Joe. Mag 1 year na ko nga nag-working student sa akong amo sa syudad yang nakauyab ko, Papa Joe. 8 months na mi sa akong uyab, unya naapo ko'y mga barkada. One time gidala ko cutting classes sa akong mga barkada ug uyab. Wa ako magdahom nga moabot ang balita sa akong mga amo. Nasuko sila nako og gipapauli ko sa among probinsya.
Moto nga nakauli jud ko sa amo og motong panahon na nga nagsingabot ang bagyong Yolanda. Kinumdum pa mo. Gisigiyan na migtawag sa kung mga agaw nga maestra nga pabakwiton sa ilaha kay gibalita nga kusog kuno kaayo ang bagyo. Pero wa minaminaw kay abi na mo og hinay ra. Pagkataod ni kalit pito naghagurus ang hangin nga nagdala pagyud og kusog nga uwan. Gikuyawan na kay mi kay gipalibutan baya mi kalubihan. Diha pa nakadesisyon si Papa nga mamakwit mi. Pero tungod kay delikado kung magkuyog mi tanan, ang akong papa nagbalik-balik ug hatod namong unom ka man nagigsuon. Gitagduha-duha mi niya og hatod. Nakaagi naman kog halos tanang kalisod pero katong bagyo ha, makalilisang gyud og makatroma. Diyang nilurang na ang bagyo nagdalilig balik sa mong balay. Pero wa na minabtan nga balay. Ambot og diin nilupad. Doon ay part sa mong balay nga natumbahan og mga lubi. Bahala na lang ang balay. Ang among kinahuna, ang among kinabuhi. Kaya di rabag doon kami mamakwit. Kung saan na lang natumbahan mi sa mga lubi. Basin, naapil na mi og kapadpad sa hangin. Naginilakay aming tanan. Diyang naabot ang among tita Babit. Ay naman paghilak magpasalamat na lang mo kay way kinabuhi nga nakalas. Ang balay, pwede pa napatindugon pero ang kinabuhi, di na ba yan na pwede balikon. Pagkaugman niya to birthday sa kumanghod, mag 4 years old og sayo kay siya ni mata. Unya, nagkanta-kanta og happy birthday. Giusab niya ang lyrics imbis happy birthday to you, ingon siya og happy birthday way balay. Maluig ko sa kumanghod, emotional ming tanan kay birthday niya pero wa mi Pinoy anan. Sa gikaingon na sa among tiya nga ang natumpag pwede pang pabarugon. Sakto siya. Kaya nakabangon naman gud mi. Nakabalay na mi og balik. Unya, balik na sad mi sa among dating gawi. Fast forward, nakagraduate na kog high school. Unya, nako nalangan ko og wala na ko maglangan og oras nilarga ko para manrabaho. Dihara ko sa Danau. Kaya nang-apply ko og trabaho sa usa ka factory worker. Salamat kay nadawat ra ko. Walang trabaho, nakilaila ko og lalaki nga si Jude. Usa siya ka college student. After 10 months sa panag-uyab, naka-decide mi nga mag-live-in. Niundan lang pag-eskwela si Jude kay manrabaho na lang pud. Ako siyang gilukatan og mga requirements para maka-apply sa same nga company nga akong gitrabahoan. Nadawat siya pero lahi nga department. Dito po sa laing department siya nakita og lain. So wala pa na ako nasakpi si Jude nga niduwa og laing team. Nakabantay ko niya og kausaban. Siyang panlihok-lihok. Labi na niya tong nahibawan niyang mabdus nako. Doon ay mga panahon nga di siya muli sa amo ang giabangan, Papa Joe. Nisamot pa diya nag-end of contract nako sa factory nga akong gitrabuan. Tagsa na lang yun siya muli. Unya ako niya to, wa na'y gana mo kaon. Mura kong mabuang kay bisan asa na nako siya pangitaon. Tungod sa dakong problema, nagkuha kong habol ug gihikot nako sa akong liog. Kay plano nako nga maghikog na lang. Nahigot na gyud nako ang habol sa ibabaw ug andam na gyud ko magpakamatay. Pero kalit lang nga niabot ang ako maguwang. Gidali na kong tangtang ang habol nga nakahikot sa akong liog kay naa ang akong ate sa gawas. Karyang, diariti ka kay nahibuong ko nga wanam kay gawas-gawas. Matud pa sa akong ate nga gikan pod sa iyang trabahoan. Dihila ko og gitubag si ate. Ate, wala na ni pauli si Jude. Hay sos, ay kagulaan na napwede kang lalaki pasag dito siya Total, wa pa mamoy anak. Matud pa ni Ate Dina. Diya gipakita nako kang Ate Dina o Dina ang result sa pregnancy test kit nga positive. O dito, si ate na pod ang nakahilak siyang kabalaka kanako. Nangisog akong ate. Bantay na makitaan ko na si Jude. Way ayong pagkalalaki. Patuga-tuga, human ka niya gipabuntisan, nidagan, way prinsipyo. Suko kayo ang ate nga to kang Jude pero ako nag-hope paghihapon unta nga balikon ko niya.
aron mangamahan siya sa among anak. Wa ko ni hunong pagpangita kang Jude, bisan asa na lang ako siya pangitaon. Giadto na ko siya sa mga lugar nga posibleng ako siya makitaan, sama sa mga bar, sa mga barkada, hoping nga naglakaw-lakaw siya. Ako na po siyang gibalik-balikan sa ilaha. Giadto na ko ang iyong mga amigo o ang mga past o ang pang-last mao ang boarding house sa babae nga ako nadunggan nga maoy kulakadidang niya. Pero wala dito si Jude, Papa Joe. Tuna kayo sa kabutang nga nahunahunaan, niduol ko og mananagan. Akong gipatag-an kung hain si Jude, Papa Joe. Matod pa sa mananagan nga, pag-ihap og tulo ka adlaw kay mobalik ra ang imong gipangita. Sumoto nga nipahuway kong papangita kang Jude kay ingon mas mananagan nga mobalik naman daw after 3 days. After 3 days, Papa Joe, di ko makatuo nga nakatagna gyud ang mananagna. Kay niuli si Jude, pwerte na akong lipaya. Ako siyang gigakus og gugot kayo. Then nagtapad mi katug pagkagabi. Pero pagmata na ko pagkaugma, wa na sa akong tupan si Jude. Nilakaw na pud siya. Ako di siyang gipangita, hangtod gabi ko nga pinangita niya. Ngit-ngit na niyadto. Pero akong giyadto ang boarding house sa nalink niyang babae. Pamasin ra unta to, Papa Joe. Pero dito gyud nako nakita si Jude. Kauban ang babae nga nahidungog nga iyahang uyab. Nagkuskus o gitar si Jude kauban sa babae ug sa tan-aw nako happy kay sila. Nasakitan ko. Pero nahimo pagyapon nako ang pagduol nilang duha. Pero wa ko mangaway. Nitindog ra ko sa ilang atubangan. Ang may laki nga si Jude nilakaw mo nga nisunod po ko niya. Nagkuyog pamiminduha nga na mauli sa mong gibangan. Ug pag-abot na mo dito, nag-away mi og taman. Pagkaugma, nilakaw na sab si Jude. Maura gihapon ang eksena. Naglaroy-laroy ko sa tibuok Sabang Danau ug pinangita niya. Ako rang gilakaw kay wala gyud ko'y masalangan nga lugar ba. Hangtod nga naabot na kog nilakaw sa simbahan sa Danau. Na may misa mo nga nisimba ko. Pero misa sa patay man dito. Ang misa nga akong natinan mo nga nilakaw na pug ko og nidayon sa pagpangita kang Jude. Gibatin og kalipong kung di ko mopahuway basin makuyapan pa ko. Sa dalan, Papa Joe, mo nga nakahukom na lang ko nga mupauli sa balay. Wa na ko naglakaw kay di na makaya. Nagsakay kog jeep, pero samtang nagdagan ang jeep, sige po kog lantaw-lantaw sa akong maagian kong naaba si Jude. Bisan nalipong-lipong na ko pero abtik yapon ang akong mga mata nga mas patan ako si Jude ug naspatan gyud nako sa may kilid-kilid. Kabisado na kay nako bisan og magtalikod siya. Makaila ko niya. Nidali ko para sa jeep para munaog ug nipliti sa driver ug wa na ko magpaabot sa sukli sa akong pagdali-dali. Basin og mulakaw si Jude o di na nako maabtan. Nagdagan ko atong lugar, Papa Joe, nasigpatan ako si Jude and thank God kay naa pa siya. Pero kauban niya ang babae nga allegedly iyahang kulakadidang. Ang babae nga kauban niya gitar-gitar niya tong miaging gabi. Hoy Jude, di ramaday ka? Usa ka adlaw na kong pangita nimo, syagit ko pa. Oh, kariyang nonsam ko eh. Ano pa itawan mo kung nimo nga muli raman ko? Tubag pa niya. Oh, kibaw ko nga muli ka. Muli lang kaganahan. O kining bayan na, kinsa man eh. Igon sa mo yun nimo ni... Igon sa mo niya akong bana, miss? Ha? Kami? Friends naman mi ni Jude. Tubag pa sa mong babae. Sure kang friends mo? Sigurado lang kay para sa imong kasayuran ha? Mabdos ko sa anak na mo ni Jude. Mao nga kung ako ikaw, palayo na lang niya. Ni walk out ang babae o niya si Jude, ni para og minibus dayon ni sakay. Paspas mo kay kung nidali og apas niya sakay sa minibus o minibus. Nabot na mi sa minibus sa may Compostela o pag-agi na mo sa burgeran ni naog si Jude. Gisundan po na ako siya. Hangtod nga ni order siya usa ka burger nga siya ra po yung nagkaon. Palit yung soft drinks, Jude B. Kay uhaw kay ko. Matod ko pa niya. Ni-order siya soft drinks pero siya rin iinom.
May na lang kay napay nabilin sa botilya. Akong gitiwas ang salin kay uhaw na kay ko. Kay buntis biya ko adto. Kadyo sa karyang ha. Kay nara ko'y paliton sa merkado. Matod pa ni Jude og daling nilakaw pasud sa merkado. Dali ra kay siyang nawa sa kong pananaw. Mao nga nidaga na pug ko og sunod sa merkado niya. Nakabantay na ko nga iya kong gilipat-lipat. Sige ra siya tuyok sa merkado. Ako pod sige sunod ni Jude. Nadugay, natigulaan jud nako si Jude. Bisag unsa na ako pangita niya, nawa gyud. Igo na lang nga nakatuo ang ako mga luha sa kakapoy ug sa kaguol, Papa Joe. Wala ko igong kusog nga maglaroy-laroy na pod papangita niya. Mao nga, ni papauli lang ko sa amo. Og nihilak, wala ko'y kaon-kaon, purti na kong luyaha, hangtod nga gilantan ko pero wa na ko'y pakialam. Nagsigin lang ko higda, may na lang kay niabot ang akong ate nga maoy ni atiman nako. Pagkaugma niabot si Jude ug ningon nga, mamauli ta sa inyo karyang, ug namauli min duha sa among probinsya. Niya tubang si Jude sa akong pamilya ug nisulti nga mabdos ko. Nisabot ra ang akong papa kay wa man siya kasayuran sa among sitwasyon ni Jude. Way kasayuran ang akong ginikanan o akong papa sa akong pag-antos o konsumisyon kang Jude. Ang pagniwang sa akong lawas, amin nila og dinalara sa akong pagbuntis. Wa sila masayod nga, halos din ako mukaon sa akong kaguol sa gibuhat ni Jude. Nga, kada adlaw na lang ko nga magpangita niya. Mayo kay nga tubang si Jude sa akong papa. Ari lang usa ka karyang. Ari lang sad si karyang diri pa ha. Kay para na makatiman niya kay ako manggod. Busy ko sa trabaho. Matod pa ni Jude dayon nagkasinabot sila. Ug tuod man nilarga si Jude balik sa syudad kay mo trabaho. Pero nilabayan lang ang tulo ka adlaw, wa na gyud mo tawag or mo text man lang diri nako. Wa na ko nagpaabot og laing adlaw pa. Gihaton ako si Jude sa trabahoan. Nara siya didto. Nitipon ko sa iyang stayhan nga gamay. Nag-antos ko. Bisan nagwa ko'y tarong higdaanan. Pero bahala nagmagkalisod-lisod. Di gyud ko mulayo ni Jude. Usa ka kadlawon kadto ni bangon si Jude kay padung mulakaw. Asa man ka Jude nga kadlawon pa man. Pangutana pa nako niya. Kapuya na nimo karyang uy magbuwag na ta. Tubag pa ni Jude unya daling ni gawas sa putahan ug nilakaw. Ngit-ngit pa kay sa gawas mo nga dali ra kay nawa si Jude. Pero di ko papildi sa kangit-ngit. Idagan ko paingon sa gawas ug naglingi-lingi asa ni punta si Jude. Nakita na ko si Jude nga layo na kayo mo nga nidagan po ko kusog. Kusog kayo para ako siyang maapsan. Pagkunit gyud diha, baby ha, kay gugdo na to imong papa. Istorya pa nako sa kuntiyan, sa akong anak, samtang gapugong sa kuntiyan nga nagdagan. Kalisod di gugdo ning tao nga kusog mudagan wagi ko makapas kang Jude, mo nga nakahukom ko nga mo balik sa agi. Medyo hayag na niya to og daplin-daplin na ay kananan. Nga napatukar sa kanta ni Yeng Constantino nga ikaw. Di gyud ako malimtan ang lyrics nga sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip ko. Ikaw ang pag-ibig na hinihintay. Kamu nila search ang kanta ni Yeng. Kamu nila imagine nga samtang sisid kanta, wala ko'y pakialam sa akong palibot niya itong panahuna nga nagbarog ko sa daplin. Naminaw sa kada linya sa lyrics sa kanta, samtang nagpatu sa akong mga luha. Gihuman gyud nako ang kanta. Usap ako na mahid sa akong mga luha ug nilakaw. Pero pag abot nako sa mong gipuy-an nitukar na pod. Ang kanta nga, pero atik ra. Grabe yung kimusungog ang kigayunan. Relate lang gihapon ko sa kanta nga medyo gituyo og suwat para nako. Katubang, diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman. Di na ko mugukod sa tao nga kusog mudagan. Kay di gyud, mao gyud na ang ako nadunggan, Papa Joe. Sakit kay sa kundugan, Papa Joe. Pero according pa sa kanta nga, wa man kahit pugsanay. Moto nga ni pauli na lang ko sa amuang probinsya, Papa Joe. Sa probinsya, magpaabot na lang ko nga manganak. Dako na kaya akong tiyan kay kabuanan na nako. The night before ko nanganak, niabot si Jude sa amo kay gusto ko na siya nga present siya inig panganak nako. Og
Tuod man pagkakadlaw nagbati nako. Si Jude ang nidala nako sa ospital. Giunungan ko niya hangtod nga nakapanganak ko sa among anak nga lalaki nga di ikapangutana kung kinsa ang amahan kay puwerteng liwatan niya. Wala pa ko kagawa sa ospital na nangit si Jude nako. Kayang, mubalik sa ko sa syudad ha. Kaya mangita og kwarta. Matod pa niya. Moto nga nilakaw si Jude. Pero human niya to, wa na pod, nagparamdam. Nakagawas na mi sa ospital. Nag 4 months na ang akong anak. Usa pa ni balik si Jude. Wa na ko sa kasuko kay ningon man siya nga kuhaon na daw mi niya kay naa na siya new job. Isip, call center agent. Ug mao to nga gidala mi ni Jude sa konsolasyon sa bag-o niyang gipuy-an. Nakaingon jud ko nga mao na gyud ni. Nag-usab na si Jude. Abi na ko og mawala na siya nako pero kami pag gyud ay sa ending. Pero kuto ba des abi Papa Joe? Kay ako nasakpan si Jude nga naade gyapon sila yung uyab. Kauban ra gyapon niya sa trabaho sa call center. Pero wa na ko sukmati si Jude. Nagpakabuta, bungol na lang ko kay di ko gusto nga mawa na po siya kalit. Antuso na lang nako kay naaraba mi anak. Usa ka adlaw niadto, day off ni Jude, gikan ko ng laba, akong gisugo si Jude nga mamalit og soft drinks sa tindahan kay giuhaw ko. Pero wa na nibalik si Jude. 3 days na nilabay sukad na ko siya gisugo og soft drinks. Wa na ko mangita niya kay nako'y gamayng bata. Nagpaabot lang ko kano siya mobalik. Hapit naman po ng Christmas, siya sa December 25, di gyapon siya muli. Sakto gyud ko Papa Joe sa akong pangagpas. Niuli si Jude kadlawon sa December 25. Niya itong mga gayuna naglibog na kay ko. Nganong mukalit siya kawa, mukalit po siya og butho. Mga ta sa among isla karyang na. Nalipay ko. Kay dalahon daw mi niya sa ilaha para makita po rin yung pamilya sa among anak. Ni bakasyon mi sa ilaha, sa ilahang isla. Dila na ako isulti unsang islaha. O samtang dito mi sa ilaha, nang laba ko sa among bulingon ug hapit akong mahuman diyang nihilak ang among anak nga gikan na tuog. Nagdali-dali og tindog unya ni hapit og hungit og kanon kay gutom ra ba kayo. Lisod ba yan ang magpatutoy ta? Gutom kayo. Nidagan ako padungsod sa kwarto pero diha si Jude unya gisugat ko kusog kayong sagpa. Nganong na nagpa mga Jude sa kita ato matod ko pa niya. Nihilak ang bata imor na gipasagdan. Tubag pa niya. Kita man ka ng laba ko. Gilingaw unta na nimo nasuko na po ko ato Papa Joe. Pero ni duling inahan og iya kong giyaw-yawan og taman. Maayog nanay tutoys Jude kay siya magpatutoys bata. Padoyon pa nga pangasaba sa nahan ni Jude ri kanako. Kay bawa man ko ma, pero gigutom man pagkutaman mo nga nihungit sa ko kay magpatutoy biya og bata. Kasuway man sa siguro ka una o sa una nga magpatutoy og bata, di ba? Nga mangurog ka og way kaon. Nag-explain ra ko sa akong side niya to sa inahan ni Jude pero si Jude ni palupan na sad siyang kamot og ni dapat yun sa akong naong. Laing sagpa na po ang ako nadawat kay ngano ko nung nisukol ko sa iyahang inahan. Dali-dali ko nga namutos sa mga gamit sa akong baby og ni pauli sa mga probinsya. Ikatulo na to na akong ingon sa akong kagalingon nga, di na ko. Nang-apply kong trabaho sa ka-hypermart, mga 7 months na ko nga nagtrabaho din ni Chacha Jude na ako. Nganingon nga, mubisita siya. Wa ko ni sugot, pero nibuto og kalit sa mua. Iyang giingnan ang ako ang papa nga dadon mi niya sa ilang isla. Ang ako pong papa, way kalibutan sa tinud batasan ni Jude. Nisugot ra pud nga ipadala mi. Wa gyapon ko mutagam kay pag-abot na ko sa ilang isla mao ra gyapon ang akong kahimtang. Sigig pabadlong si Jude, di mawad-an og uyab. Sak-an og kanaugan rami sa among anak. Haskang kapila na ka ako naglayas-layas pauli sa akong papa. Unya, balik na sad sa isla nila ni Jude. Kay di lang kay kanapu nga nako na nabuhat ug nanganti sa ko nga di nagyug ko. Pero di ko kabasta-bastag uli sa mua. Kay nami balay sa isla si Jude. Na may nanghatag og free housing. Unya, usami sa nahatagan. Way kausaban na matasan ni Jude, usahay naa, usahay wala. Naana daw tako.
ako na lang siyang giampo sa Ginoo. Pero diyang gilantan og tama ng mga anak, unya nagkabuang ko pangita niya, pero wa gyud jud nga nagpatimaw. Nahutan og luha, Papa Joe. Nakahukom ko nga mobiya namin niya itong lugar. Pero ang kwarta, kuwangan para makaabot sa amo. Bahala na. Kamao mo diskarte si Karyang. Naglingkod na mis ang anak sa lansya. Naglingi-lingi ko sa palibot ug nakita ko pasahero nga babae nga naikuyog nga Japanese. Akong giduol ang babae. Ma'am, excuse me, pwede ibaligyan ako nimo akong charger sa cellphone, ma'am? Kay kuhangan yun among pliti, inignaog na mo sa lansya. Di na may kaabot sa amo. Naluwis ko na babae, yatagan ko niya og 100 pesos. Unya, wala niya kuhaa ang charger. Fast forward, Papa Joe, nakabalik na mi sa akong anak, sa akong pamilya nga nadak-an. Malipayon ko bisan pagpobre gyapon mi. Kami tibok pamilya mag-uban mamaligya og kandila. 2 years old na nga akong anak. Ako nga guri-guruyon kung mamaligya ko bisan og asa. Nakasuway pa ko nga nitrabaho balik sa Mitsumi para sa future sa akong anak. Pero giabot gid mi sa COVID nga atong panahon na. Nawadal ko trabaho. Mao nga kinahanglan na pud ko muuli sa mua, pero malipayon ra pud ko kay nag-uban na pud mi sa akong anak. Diyang medyo nilurang-lurang na ang COVID, akong gisuroy akong anak sa San Remigio. O dito, nakailan ako ang akong forever, si Densyo. Dini na ang sakto nga kilig, Papa Joe. Abi na ko og di naging ko ka-experience aning pagbatia ba. Abi na ko puros na lang kasakit o konsumisyon sa mga kamot ni Jude. Pero dili di ay. Kay ang bagyo dunay paglurang. Ang pag-antos dunay kinutuban. Ang opposite sa kasakit kay kalipay. Love is sweeter the second time around. Si Densyo, mao second love, pero para nako siya na ang first. Kay siya ang nagpakita na kong love nga very opposite sa gihatag ni Jude kanako. Imagine 2 years so kami nagkailan ni Densyo, iya kong gipakaslan, unya nagkaanak mi og usa. Ang ako masulti lang sa tanan nga naminaw karon nga unta, di mo magbinugo sa gugma. Ayaw pagpagkabuang sa lalaki nga bisag klaro na kayong gibinuangan ka, padayon lang gyapon ka. Ayaw gugda ang lalaking way gugma nimo, kay lisod gyud na nga maapsan. Ayaw pangitaang wala, kay ang Ginoo doon na yung gitaganan nimo nga mas labaw pa. Karong June 22, mao ang among second wedding anniversary namo ni Densyo. Kay excited na kay ko nga maminaw si Langga Densyo sa istorya kung imong mabasahan hinaot pa. Kay tigpaminawan po siya sa imuha, Papa Joe. Sa di pa na ako tapuson ang istorya, nalang ko yung message sa akong lola Maita. La, pasensya na nga ang imo ang gingon nako sa una nga ako'y makahawas sa kalisod, wa matuman. Sige lang, ang importante nga happy ra ka o happy ra pud sila. Kini ang inyong magtatampo karong adlaw, Karyang. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mo.
buhay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.